Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Perlas sa bukid. Ana, wa na mulihok ang tubig. Makita ko karon ang akong mga kaaway. Ana. Tanawa ang tubig sa kawa. Tanawa, Andoy. Hambi ko na. Uy, hala. Si Nikay mana o si Toto. Nagsulti sila. Bakukan. Nganong mikatawa magkahakang. Ikaw nagyod ang makatabang ka nako, Andoy. Ikaw nagyod. Unsa? Uy, tiguang naman ko bakukan. Dili naman ko makatabang nimo oy. Makatabang ka. Ilang gipasakitan si Zelda. Busa, mubaos ko nila. Kinahanglang mapapas ni ining dapita ang akong kaaway. Kinsa man gyud ang imong kaaway? Kana siya. Oh, si Nikay. Kana siya. Nikay di ay ang iyang ngalan. Oo, Nikay. Anak na sa akong asawa. Pero nganong nahibaw man ka nga siya ang imong kaaway? Tungod sa bulok sa iyang mga mata. Puwa og itom. Mao ka na ang ilhanan na sa akong kaaway. Unsa? Uy, ayaw lang palabi sa pagkatawa bakukang. Ayaw palabi katawa kay lain kayo kang tanawon. Nagkasuko. Manglakaw kita Asa mo na paingon? sa dapit nga gitaguan sa akong kaaway. Lula! Lula! Hain man ka! Lula! Lola! Lola Ige! Hain man ka Lula, no? Niyari gito sis kakahuyan. Kaya di mo siya paingon sa dihing nagkagubot na ta. Lula! Sam! Pakita, Lula! Tupag bisag kakak lang! Ano may paumi kung buhi pa ba ka? Lula! Wa magit siya din his kakahuyan, Toto. Naita ni Lula, eh. Sige mo siya giat. Di na kuyog lang sa mga dwindi. Hain man ka dis Lola Ige karon. Dagi bangkong na ni pagkabutanga. Uy, o siya naman tanin dapit ang akong gilaktan, no? Lapad naman kaayo ning yuta. Toto! Isa naman niya, ay. Umalik ko sa akin. Toto! Hain naman ka to, ay! Lula! Hain man ka! Lola, tabagami la! Iyang dapita siya katapusan na sipatan sa akong kauban alang dumikay. Mahimo bag dili ko nimo tahoron og halangdon ako. Nikay na lang. Kung na ay imong gusto, Nikay.
Tabangin taon, Miss, papangita sa kung Lola Igi ako. Makusinsya gitaon ko kung doon may dautang may tabo niya. Doon may tabong dautan sa kapuhan. Bisan kung yaw-yawan ko ato niya, barangan pag yun. Pero, utang na ko niya akong kinabuhi ako. Mong tabangin taon, Miss, papangita ni Lola Igi. Maluwi taon ka. Ayaw kabala ka! Tabangan ka mo! Ako suguon ang akong mga kauban! Paniit nga pangita ang imong lola! Unsa to? Tigpaniid? Oh, may tigpaniid! Sila ang mangita og mga dapit nga luwas namong kuyan! Mau ba? Salamat ako. Dinhilang kamo! Magpili og tulo nga mangita kang lola! Ano pa, Miss Tips? Matungog ng gabi. Saan din si Lola Igi, eh? Tagam tagabalaka. Ayaw kabala ka to. Wa rin mahitabo si mo lola. Kaya wa pa ko'y nakita. Salamat kini kay. Kay. Gamana gudi ka, no? Kay. May makapagawa sa mga ugilat. Toto. Hangtod karon. Wa ko makasabot kung nganong naingon ko ini. Ha? Pero tinuod ba gyud nga gikan ako ang kilat sa dihang nagkagubot na ganina? Di ka na gini mo! Kung tuko na ko na eh. Galit kami hayag ko. Mau to. Mga kilat na bilatay paingos mga sundao. O, mao ba? Nikay, wa ba ko magdamgo lang? Ha? Wala mo ko gadamgo lang, Nikay. Ikaw, Mao sa niya huna toto. Nga damgo lang kining tanan. sagpa ako na ko. Pa ako ba? Ha? Sagpa ako. Ano mo pasagpa man ka na ako? Aron makamata ko ining damgo, ha? Kaya mo taas ining damana, ha? Sige na, sagpa ako. Mm. Naglamok rin, nagpi naman na noon. Di mo ko magkamata na. Ang saan na sagpa, oy. Kusga! Agay! Agay! Wag yapon ko makamata, pero sakit-sakit to. Kusga ba? Kanang sukmag ko no. Kanang sukmag, akong naong. Kanang makamatagi ko, gi. Agay! Hala! Kasakit! Suga ni mong sukmag! Kusog sa ni mong sa Ha? tao. Kusog di ay? So naman to. Sorry to. Bagay na daw. Ikaw mang god, imo kung gisugo nga pas bagon ko nimo. Kusog ito eh. Pasagpa pagid ka. Unya. Pasukmag ka. Ito. Okay ra ka to? Okay ra din ni kay. Kusog ito eh. Huwag yapon ko makamata. Hindi ko kisa na. Takit yun. Sumbago na lang ti ka bisa. Tingali ko magdamgo ni kayo, no? Tingali, no? To. Kun wa ta magdamgo. Kinahanglan pagitaon na tong imong lola. Ay, sila kalayo na ba niya akong nalakaw? Ha? Nasaag naman ko niya. Ha? Pero, murag mao magyod ni ang daan nga amo giagian ganina. Amo gisubay. Pero, sa sa bato kakahuyan. Lola Igi, Oh, ikaw na. uy! Andoy! Ikaw na, Andoy! Uy, salamat! Salamat yung tao kay nakakita na yung kong kauban. Ay, Ganong niya mga din eh. ay, nasaag ko. Nangangita ko sa kakahuyan nga akong gitaguan ganina. O ganong nagtago mga, ha? Makasapot og mayo.
Ang ako nga po nga si Toto, nagpakabuang nga tong ngitay. Wa uri gabae. Gigutong na rabak ko. Gutom ka. Dali. Ubanan ako. Pagkanon ta ka. Kanada, pakanadog ko, doy, kay gutom na kayo ko, doy. Dali. Sunod ako. Uy, okay ra ka? To, gaginhawa pa ka? Kapaligay. Ito, tinis kakao yan eh. Mapagila to makiting aninong nula. Ay, mauman gani. Nabala ka na biya akong lola ni mo. Mayo pagwa na lang nato sa padagana ganina da. Ito, may pag atol lang kitang kill si Lola da. Bisan nabay gubat. Pasagdi lang. Ato lagi makita ang lola Igi. Saan mo kang lang nga sakit sa butan mi? Muram ka mo sa katong kabuya na. To, ayaw lang ko tayong kahadlok. Ano mali kumadlo ka? Na, niya mo kita sa laing kalibutan ni kay. Kunya, kauban pa na itong mga duwinde. Wala lang kadaganan, mga duwinde na. Kinsa na? Unsa makangas ka sagbutan? Tao ka o mananap? Hoy! Kung tao ka makita! Kung mananap ka, sifat! Paspas kina kasi batay. Ang pag-ingon ako si Bat siya kuna. Ay! Palayo na siya. Mananap ko na ito manikay. Kung saan naman tao tayo ni Napita, oy! Ang mga mananap, makasabot mo na to! Toto, magpadayon na natas ng pagpangita ni Lola Igi. Sige! Lula! Lola Igi! Lula! Hoy, adoy, asa naman tayo na paingon? Kalayo na ba sa atong nalakaw? Kung gikapoy ka, mauhoy ta. Kapoy na yun. Kapoy na yun kong linakaw. Mamaway una tabi. Awi. Awi. Uy! Naunsa ka, Andoy? Ay, pasaylo nga. Nagkakatawa ko. Agoy. Agoy, patilandoy. Gigutom na madugog maayo, oy. Ay, alam ka bala ka. Doon lang ta sa payag nga ano na pagkaon. Ha? Kakisa man na payag ang imong gaingon. Unsa ba yun ay nindapita, Andoy? Ay, niya ka sa yutang lampirong. Unsa? Hmm. Unsa ba nindapita? Lampirong. Ulang pero lagi. Magkaroon pa makadungog ining lugar ba? Ay, ayaw lang ka bala ka. Ayaw ka bala ka. Doon lang ta. Ay, paspas lang tagnakaw. Para maabot ta. Sige na. Kapoy na, oy! Kapoy na lagi in taon. Dali na. Uy, gutom pag yung Ay, kaayo. makakaon lagi ka. Dali na. Paspas. Oo. Lula! Asa naman ka? Lola! Ay, naman din si Lula, eh. Baitay. Asin na sugatan to sa mga kaaway. Unsa? Ay, uy, nausa man eh. Katog na ba ining dapita? Ay, may ano ta. Uy, kakisa man ng payag. Uy, hala. Lula. Niya ka. Uy, hala! Duha ka, Andoy! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!